So guys, ang gabi nato tanan guys, so mao to siya guys, ang akong nakitaan guys ba. Yang mura siya tigulang siguro yung taon to guys na luoy kayo na tulog rin siya daplin sa gamayng kapilya. Karon kay tingulan kayo. Asa kaya taon to siya, wala siguro to'y kadangpan nga pamilya. Kaya nakita ko nato nga nagkuhan ra siya. Natulog ra siya sa daplin. Karon ang akong buhaton ani kay wala man sa ko'y kuhan god. Wala man sa ko'y igo nga mahatag niya. So ako running ikuan. Ako turong balikan ako to para ako siyang matagan. Masagdaan na taon to siguro to sa iya mga anak or sa kaistorya ato niya nga yun ato man o to no luoy kayo siya. So guys, mao na to siya. Mao ni ato ihatag niya guys. Sandwich niya. Kay sinina. Yan. Yan. Ito'y ginagmay nila ta. Ayan. Kung kar-kar niya guys. So ihatag lang po na niya. Dito ni sa mo akong kuha. Sabon. Itlog na po. Bugas guys. Bugas. Kasilaw. Yan lang yun. Makatabang yung sinula guys. So let's go. Ato na to. Mga 2 minutes balik ko. Ato. Ayan guys. So guys, luoy kay na guys, natulog si nanay guys, wala na ako pukawa guys. So karon kay ako nang nabili ng pagkaon para niya guys. So inaot ang pagkabuntag. Makaon siya sa akong gibilin na pinaskuhan na lang po niya guys, kay karon January 3 guys. Dili laling guys, kung atong ginikanan guys, atong pasagdan guys. Luoy kay ang inahan nato guys. Ang kamo mga anak. Intras buhi pa ang inyong mga binikanan pagkain tao ninyo. Ay isod kayo. Ang
ang ilang pag anak na to sa unang panahon. Matuto ta nila ilat ay sakit kaayo gikan ta sa ilang sabakan. Kamuing taon nga mga anak, panggain taon ninyo ang ginikanan, ayaw ninyo pasagdi. Luoy kaayo. Una-unaan ninyo kung diin mo gikan. Diin mo gikan. Ayaw ninyo pasagdi yung ginikanan. Ginahan. Ay kung wala sila, wala mo. Dili mo maingon anak kung wala sila. Mintas na apay panahon. Panggaan ninyo sila. Ayaw ninyo ginatuhang. Luoy kaayo. Natulog ras kilid. Tulog kilid sa simbahan. Panggain tao ninyo inyong mga inahan. Ayaw pasagdi.